Kaya hindi matapos-tapos talaga ang drama sa Senado kasi sila lahat akala mo talaga aktor. Akala ko ba si Lito Lapid at Robin Padilla lang yung artista dyan? Ang lala nyo naman. Ikaw naman, Jinggoy, hindi ka nag-surrender, unggoy ka. Inaresto ka. Huwag ka magdrama, huwag ka mag-playing victim. Di ba gigapos naman ka sa punuan sa duldul jam? Nganong nakabuhi man ka, kinsa may nagbuhi ni mo, Ginoo ko tabang og magyawyaw na pugkadiri sa social media. Di gyud na mahuman ang drama ug ang kasamok sa Senado jam tungod sa imong 11 ka mga oplok nga idolo no nga maoy nagdalag cancer sa maong panggamhanan sa gobyerno sa Pilipinas. Maunay tinuod, ayaw pagpataka, ayaw pag-apil-apil gani. Asa naman in taon ning mga katawhan, oy igapos ragod ni si Jam ug balik sa punuan sa duldul aron maulian ni siya. Unsa man ka, labaw pa ka sa CCTV, labaw pa ka sa security ug sa mga sekretary sa maong Senate kay mas nasayod gyud ka. Gihatod manggani sa mga kaubanan sa majority si Jinggoy Estrada sa Sandigan Bayan aron mo surrender. Ayaw gani pagpataka jam, Ginoo ko. Lisod jud kaayo ning utok sa usa ka binayran no sama nimo kay itama gyud. Basin mali, agoy panindigan jud nga tama no aron matama sad ang maong bayad basin og nagtama ka na. Ginoo ko jam. Pagpuyo jam ayaw pag-apil-apil og mga dinagko. O kay mao man na ang imuhang pangandoy. Kunuhay nga magsenador ka. Mao na nga basta Senate na gani ang hisgutan. Perte kay ka makaapil-apil, Ginoo ko jam pagpuyo kay wa kay kasayuran. Unsa man nagsaligra ka sa imuhang resource person nga maoy nagbayad nimo. Pagkahanggaw bayhana. Uy, Ginoo ko, asa naman to be? Asa naman tong PC? Igapos na nato nigbalik sa punuan sa duldul aron maulian ang iyang pangutok.